sama kanimo. Anian ang kasing-kasing ko, ayaw hasakan sakit nga gibati ko. Iluhaan ang mga pagtumo. Ginoong Dios, daghang salamat niining atak na nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios kay sa kanang panahon ikaw uban kanamo. Bisan pa man sa taliwala niining kalisod karon, taliwala niining pandemic, wa gyud nimo pasagdi ang imuhang mga anak. Busa Ginoo kami mapasalamaton og dako diha kanimo. Kay imong gi-provide tanan namong pagpanginahanglan. Ingon man Ginoo sa imuhang mga kaanakan. Lord God, katong mga naay balatian nga ilahang nabati sa ilang mga kalawasan karon, Ginoong Dios ako mga pag-ampo nga ikaw magauban kanila, ikaw Ginoo ayo kanila sa tanan nilang mga balatian. Right now, Father, in the power of your name, I rebuke that sickness in the name of Jesus. I command you to depart from the people of God. In the name of Jesus. Thank you, Father God, for your presence. Thank you for the healing that we are to receive right now. In the name of Jesus. Ibalik na mo diya kanimo tanang dungog, himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So maayong hapon kaninyong tanan. Kaya nga tuang diretso ta sa pulong sa Ginoo. Kaya nga tuang topic karon is overcome evil by doing good. Overcome evil by doing good. Atong pildihon ang daotan sa paghimo og maayo. Okay? Romans chapter 12 verse 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Hallelujah. Pagkagwapo sa pulong sa Ginoo. No, do not be overcome by evil. Dili ta magpapildi sa dautan, kundili ato ang pildihon ang dautan sa pagbuhat og maayo. Amen. Kay katong kagahapon ang atong topic nga kung namay mga taong nagcause sa ato og trouble, no? Magpaubos lang ta kay ang Ginoo ray mobalos kanila. Kay kung ang usa ka tawo nga magpaubos ipataas sa Ginoo, ang tawo nga mapahitason ipaubos sa Ginoo. Hallelujah. Amen. So abrihan nato ang Bible no sa Galatians chapter 6 verse 10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Unsay gingon diri sa Galatians, as we have therefore opportunity, kung naatay oportunidad no nga mobuhat og maayo, yung pa diri sa tanang tawo. So dili ta mamili og mga tawo nga ato ang buhatan og maayo. Kay ningon diri ang pulong sa Ginoo, let us do good unto all men. Unya, especially unto them who are of the household of faith. Labi na sa mga tawo nga nagaserve diha sa Ginoo. Labi na sa mga tawo, especially who are of the household of faith. Kato mga naay faith in the Lord Jesus Christ. No nga mobuhat ag maayo ngadto kanila. Kay kung atuan ni siyang mahimo,
And also sa mga tao nga kana ganing buhat-buhatan tag mga sala bisag wala nato gihimo. Patingon diri do not be overcome by evil but overcome evil by doing good. Sige lang, mubuhat lang tag maayong ngadto kanila. Amen. Hallelujah. And treat them good to our brothers and sisters in the faith. This is for our own advantage if we treat them good. No, para na sa tuang our own advantage. Hallelujah. It will help the church of God become strong and firm. No, makatabang kini para ang simbahan, no, yung Padre, it will help the church of God become strong and firm. Malig-on, no, ang simbahan, no, to strengthen the church, no, by doing good to all people who are in the household of faith. Okay. So, Hebrews. Open our Bible in Hebrews chapter 13 verse 16. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Always keep your eyes unto the Lord. Wapo kay igsuon, no? Yung padya, do not neglect, no? Ayaw kalimti og pagbuhat og maayo og magpaambit. Yung Padre, to share what you have, kung unsay anaa ka nato, no, atong ipaambit ngadto sa uban. Okay? To share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Mao daw ni mga sakripisyo. There are times gani mga igsuon kanang dili man ka dato, dili man ka kayahan. Tama lang. Kana gani igsuon nga kanang instead nga imuhang kaunon pero imuhan na lang gihatag ngadto sa uban. That is an act of sacrifices. Kaya ngayon Padre, no? For such sacrifices are pleasing to God. That kind of sacrifices that pleases God. No, nga kana ganing ang atong kasing-kasing nagyud tay kahangawa, no, to share nga mohatag ngadto sa mga nagkinahanglan. Okay, so ato ang kuanon, no, na kaning neglect, no, in Hebrew. Unsay mo kwanta mo share la ko gamay in Hebrew. Okay, neglect in Hebrew means haznaka. Lisod po nino, haznaka. Okay? So meaning ani to live uncared for or to live undone. So mo na nga kana ganing do not neglect, ayaw di nato kalimtan sa pagbuhat og maayo sa atuang isig katawo. Amen. Kung magbuhat gani ka og maayo, ato na lang siyang humanon nga tama. Hallelujah. Amen. So sacrifices in Hebrew means karban, no? Karban or menka or zibak. To make sacred. So mo doon na siya, no, sacrifice to make sacred. Okay, always keep your eyes unto the Lord. The word keep in Hebrew is shamar. The word shamar means to guard and protect. Okay? Guard and protect your eyes unto the Lord so that we will always respond positively in every negative situation. So kayon pa diha ang neglect and sacrifice gi-combine. Ang protect the eye, guard and protect your eyes unto the Lord so that we will always respond positively in every negative situation. Kaya nga kinahanglan nga guard and protect
our eyes, okay, to unto the Lord, so that we will always respond positively in every negative situation. No, kay kung ato ang mata naka-focus di kanunay sa Ginoo, dili na nato mapansin ang mga negative nga mga butang. Always pag ato ang mata nakatutok na sa Ginoo, no, ang ato pong attention is always focusing on what is positive. Amen. So hallelujah. So in every overcome evil by doing what is good and right in the eyes of God. So saan na to pagpildi, no, ang dautan kay atoa siyang pildihon sa by doing what is good in the eyes of God. Amen. Hallelujah. Okay, so nothing will lose us if we are responding positively on every negative situation we encounter every day. Paul says that we must to overcome evil by good, and the Lord will bless each one of us if we will not repay evil for evil, but allow God to avenge those who hurt against you, because vengeance is mine, says the Lord. Okay, so dili lang ta igsuon na magpa-apekto sa mga tao nga always negative, na mas maayo na nga positive ta permente. Amen. Hallelujah. So mag-ampo kita lang itong Amahan, daghang salamat nining panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga naghatag kanamo og pagpahinumdom nga kami Ginoo always guard and protect our eyes, Lord, to focus on the positive side and not on the negative side. Salamat kay Ginoo, and thank you so much for this wonderful time nga imong gihatag kanamo. Ginoong Dios, ikaw Ginoo magbisita sa imong makaanakan karon nga na sila matag usa ka panimalay. And even Ginoo sa nag-watch nini nga video, I pray na imong presensya Ginoo ilang mabati nga na silang matag usa ka kinabuhi. Kaya salamat among ibalik ni kanimutan ng dungog himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay mga igsuon, nahuman na po ang ato ang oras niining kahaponon. Kay kining yung ubos nga alagad, Pastor Ruel Milian sa kanunay magaingon kaniyo igsoon ayo kaluya, kay ang Ginoo magauban kanato buntag ug gabi ug ayang panalangin maana ka natong tanan. God bless you and shalom to everyone. Bye-bye.